Gikapoy na baka? Gikapoy na baka ug asa nga mobalik pa siya. Gikapoy na baka ug handom nga basin adunay ikaduhang tsansa. Gikapoy na baka ug hinuwat sa maong adlaw nga muchat siya balik sa imuha. Husto na ang kaugalingon papahuwaya. Di ba nabuhi man ka nga wala siya sa una? Di ba nagmalipayon ka nga naginusara? Nagmalipayon ka ug kontento kuyog imong pamilya. Di ba pwedeng balikon nimo kung unsa ka sa una? Dili pasabot nga siya mibiya, ikaw nagayud na wagtangan. Dili pasabot nga ikaw gibiyaan, wala na kay pulos ni ining kalibutan. Hagit ra kini nimong tanan. Musalop mang adlaw sa kahaponon, ug madamlag muhayag ra kini para sa bag-ong paglaom. Gipasakitan ka, pasaylua. Gibiyaan ka, dawata, ayaw gukda. Ayaw panglimos o gugma. Ang gugma dili pinugsanay. Mabati ra kini nga tiunay. Husto na, ayaw na pagpakabuang niya. Ayaw na pag-anto sa taong wala nakita imong importansya. Ayaw na pahilaka imong mga mata sa taong gisayangan ra ka. Bangon ug sa imong naagian pagkat-on. Dili pa uwahi ang tanan. Aduna pay tawo nga desidido sa imuha nga dili ka biyaan. Tawo nga dili ka pasakitan. Susama sa imong nasinatian. Maong husto